Mga igsuon, kasagaran kitang mga Pilipino, adunay usa ka kainaya, ubatasan nga gitawag sa uban og strong or close family ties. O sa inato nga pagkasultid, dili kita gusto nga magkabulag ang usa ka pamilya, pananglitan, miyembro sa usa ka pamilya, gikan sa lolo, lula, papa, mama, anak, hangtod sa mga apo. Ug usab dili pud nato ikalimod nga dali ra kaayo nga magkatigom ang tibuok pamilya kung dunay salo-salo nga paghimuon sama sa birthday, pista, anibersaryo ug uban pa nga bisan unsa kasimple sa maong kasaulugan. Atong makita ug mabati ang dili hitupngan nga kalipay ug kahiusahan sa tanan. Si Kristo miingon, ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Dayag kaayo nga diha sa pagkaon nato sa pan kita makaangkon sa kinabuhing dayon kay mauman kini ang gipasalig sa Ginoo kanato. Busa makanunayon kitang mukaon sa pan sa kinabuhi, ang pan nga naghatag kanato ug kaluwasan diha sa makanunayon natong pag-apil sa kasaulugan sa Eucharistia, ang bangkete sa kahusaan ug gugma ug diha usab sa atong pagpakihiusa sa atong mga kaigsuunan, pinaagi sa makanunayong pagtambong sa kasaulugan sa pulong. Balaang Trinidad, kining sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit nung pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan. Ug sa kaluwasan sa tanang katawhan, pinaagi ni Hesukristo, uban ni Hesukristo, katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan, ang pagpasalamat sa imong kaayo nga way kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan, ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal, ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Kami, O Ginoong Diyos, ani ang imong lungsod, na natawid sa gumang bugos, sa kahiusang timog. Nalipay kami nagambahan, nagdahig kami sa imong ngalan, tinitungod sa imong gugma, hugaman ang Ama. Aniya kami, O Ginoong Diyos, ani ang imong lungsod, na nagawid sa gugmang bugos, sa kahiusang timog. Nalipay kami nagambahan, nagdahig kami sa imong ngalan, tinitungod sa imong gugma, hugaman ang Amahan. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya o kalinaw sa Diyos atong Amahan, ug ni Hesukristo atong Ginoo, maanaa kaninyo. Manausab kanimo.
Mga igsuon, atong dawaton ang lawas ug dugo ni Kristo sulod ni ining santos nga misa. Aron mahimo kitang ayan sa pagdawat kaniya, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagagampisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyong mga igsuon, kay nakalapas sa pundang yaw, sa unang-una sa pulong sa buhat, ug sa walang pagbuhat sa aming buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunay Birhen, sa tanang mga anghel mga santos, o kaninyong mga igsuon, aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, nga nagbilin ka kanamo handumanan sa imong pagpasakit dinhi ining katingalahang sakramento, itugot na ngamuyo kami nga simbahon namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga nadawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Una ang pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises mingon sa katawhan, hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong panaw, sulod sa kapatan katuig dito sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya aron pagsulay kung tumanon bagayod ninyo ang iyang mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya og gipasagdan nga kabsan og pagkaon. Unya gihatagan kamo niya mana pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi ug sa inyong katigulangan sukat masukat. Gibuhat niya kini aron kamo makaila nga ang tawo dili mabuhi sa pagkaon lamang kundi sa matag pulong sa Ginoo. Ayaw gayud kamo pagpagarbo. Ayaw kalimti ang Ginoo nga inyong Dios nga mo'y nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin naulipon kamo. Siya ang nagtultol kaninyo, latas niya itong hilabihang dakuha ug makalilisang nga kamingawan, nga gipuyan sa daghang malalang bitin ug tanga. Yuta kadto nga walay tubig, apan nagpabuhagay siya tubig gikan sa batong bantilis, aron inyong mainom. Siya ang naghatag kaninyong mana aron inyong kanon, pagkaon nga wala pagyud matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbo sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
kanimo. Ibuong ikaw niya sa labing mayong trigo. Ipadala niya yang masugo ngadto sa yuta. Mausog ang pagdagan sa iyang pulong. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Ang kopa sa panalangin nga tungod niini gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pakig-ambit man nato sa dugo ni Kristo? Iniinom nato gikan niining kopa? Ug dili ba pakig-ambit man nato sa lawas ni Kristo? Inigkaon nato niining pan nga atong gipikas-pikas. Sanglit may usa lamang ka pan, kitang tanan bisan daghan. Usa lamang kalawas, kay nakig-ambit man kita sa usa lamang ka pan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah. Isulti mo, O Diyos, kay namin nawako sa imong mga pulong. Alleluia, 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 Alleluia. Isulti mo, O Diyos, kay namin nawako sa imong mga pulong. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, "Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man niining tawhan na paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon? Nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, "Sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhi nga walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya nga akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhi nga mahan maoy nagpadala kanako, ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan mabuhi sa dayon." Mga igsuon,
ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Karong adlaw gisaulog nato sa tibuok simbahan sa tibuok kalibutan ang kapistahan sa lawas ug dugo ni Kristo kon Corpus Christi sa Latin pa nga pinulungan. Kini gitukod isip kapistahan sa tibuok simbahan isip pagpasidungog nato sa lawas ug dugo ni Kristo nga wala kayo nato natagaan o gibugaton sa panahon sa Semana Santa sa Huwebes Santo tungod sa atong mga kalihukan nga hinumdom sa pagpasakit, pagkamatay ug pagkabanhaw ni Kristo. Mga karon diining panahon na human nato gisaulog bag-o lang nato natapos ang panahon sa pagkabanhaw sa Ginoo, nibalik na ta sa ordinaryong panahon, gitakda sa tibuok simbahan kining mong kapistahan sa lawas ug dugo ni Kristo. Kung atong mahinumduman ang lawas ug dugo ni Kristo ato yung gisaulog o gidawat matag sa ulog nato sa panahon sa Santos nga Misa. Pero mga igsuon, tinuod ba gayud nga si Kristo anaa sa Santos nga Misa nga atong gikalawat? Dihay usa ka bata sa dili pa siya maghimo sa iyahang first communion o unang pagkalawat, grade 3, nangutana sa iyang maestra, "Ma'am, tinuod ba gyud nga kanang murag piso bitaw nga gamay nga ostiya lawas gid ni Kristo kay ugma mag first communion nami?" Of course maingon ang maestra, "Oo dong, tinuod gyud." Nya maingon siya, "Unsa ang pagkausab ana, ma'am, ngadto sa lawas ni Kristo nga pan manggihapon ang itsura ostiya manggihapon mausab day na pagkalawas ni Kristo?" Maingon ang maestra, "Di ba ganina dong ni kaon man ka? Ganina naniudto man ka?" Sa "Yes ma'am." Unsa may gikaon nimo?" Ingon siya, "Nikaon kog kanon, nya akong sudan bulad ma'am ug isda." "Mao, unsa may nahimo sa bulad ug isda ug kanon?" Ingon siya, "Nahimong kusog ma'am, nausab sila, nahimong energy. Kay kung di ko mukaon, maluya man ko. Mao nga wa ko'y kusog." Ingon siya, "Maupod na." Ang ostiya nga atong nakita, mura lang na siya og piso nga nipis kaayo pero nausab na siya sa pagkalawas ug dugo ni Kristo. Sama sa imong gikaon, nausab nga himong enerhiya, na himong kusog sa imong panglawas. Unya ma'am, nangutana pa gyud ang bata, "Ngano man lagi na ma'am? Di ba usara man kabuok si Kristo? Usara man kabuok iyang lawas? Nganong daghan man lagi lawas ni Kristo? Mari muka pakalawat mo ingon man lawas ni Kristo kadaghan ana ma'am." Unya naman lagi ang lawas ni Kristo sa lain-lain nga simbahan. Naapod siya sa mga kapilya, mga lagyo nga kapilya. Daghan day si Kristo ma'am. Ingon ang maestra. Kay ang maestra mahilig manggod siya og kanang tanamin. Nga nagdala siya sa salamin, gihulog niya ang salamin. Unya nabuak ang salamin. Gitawag niya ang bata, ingon siya, "Dong, tanawa ang imuhang itsura dinhi sa salamin." Unya ni-smile ang bata. Kay ngano nakita man sa bata nga daghan kayong dagway katong mga buak nga dagko o gagmay sa salamin naaman ang iyang itsura. Ingon siya, "Na ma'am, ang akong dagway na daghan lagi." Miingon ang maestra, "Maupod na dong. Si Kristo nga gipikas-pikas sama ni ining salamin nahimong daghan ang imong dagway. Maupod na si Kristo bisan asa siya tungod kay gipikas-pikas man ang iyang lawas, ang iyang kaugalingon gihatag man nato, naapod siya bisan asa." Pero ang bata wa pa makontento. Ingon siya, "Ma'am, last question good ma'am. Dili ba ma'am si Kristo dako man siya unya gamay man ang ostiya, masulod di ay na si Kristo sa dako nga ostiya, sa dako niyang lawas nga gamay man ang ostiya?" Unya ingon ang maestra, "Dong, kita ka atong building?" Ingon siya, "Yes ma'am." "Dako gamay?" Ingon ang bata, "Dako ma'am." "Imong mata dako gamay?" "Gamay ma'am." Ingon ang maestra, "Nganong nasulod man ang dakong building sa imong gamay nga mata?" Ang bata wala mo tingog. Ingon siya, "Tama bitaw ma'am no, bisan unsa kadako si Kristo, masulod di ay siya diha sa gamay nga ostiya. Sige ma'am, salamat. Ugma ma'am, first communion ako sa lawas ni Kristo." Mga igsuon,
karon atong gipasidunggan ang lawas ug dugo ni Kristo. Usahay makapangutana ta, tinuod ba gyud nga anaa si Kristo diha sa ostiya nga atong gikalawat nga gikonsagrahan? Mga igsuon, ang presensya ni Kristo diha sa santos nga misa, diha sa santos nga Santissimo Sacramento, ang iyang lawas atong gituuhan nga tinuod gayud nga anaa siya. Pero mga igsuon, mahimo lang ning tinuod kung unang-una diha sa atong kinabuhi duna tay pagtuo. Sa mga mata sa tao nga ordinaryo, atong gamiton ang atong mga mata tinuod nga tinapay, ostiya ang atong makita. Pero mga igsuon, kung gamito nato ang atong mata sa pagtuo, kung gamito nato ang antiyohos sa pagtuo, loyo ni anang pan nga atong makita, human ka na gingkot sa grahan sa pari, mahimo ka ng lawas o dugo ni Kristo ang bino. Busa, mga igsuon, unang-una, atong baguhon kanang pagtuo nato, nga loyo sa pan nga atong makita, ang lawas si Kristo anaa gayod. Pero likayan unta nato ang giingon sa mga una nga mga doktor o magtutudlo sa simbahan nga dili unta nato tan-awon nga sa pagkalawat nato ni Kristo ang iyahang lawas nga atong gikalawat sama sa atong lawas nga material o pisikal. Tungod kay ang lawas ni Kristo nga atong gikalawat sa matag panahon sa santos nga misa, dili kini sama sa iyang lawas sa buhi pa siya ni ining kalibutan. Kay kung ingon ni ana, mahimutang mga kanibal mukaon ta og unod nga lawas nun nga kalibutanon, kung dili ang lawas ni Kristo nga atong gikalawat mahimayaon nga lawas nga espirituhanon nga nabanhaw, mao nga dili ta mahimong mga kanibals. O likayan po nato sa laing bahin nga ang lawas ni Kristo, mga igsuon, nga atong gikalawat tinuod yun nga lawas ni Kristo, dili lang na nga display diha sa bayho o sa bayhon sa pan, kung dili tinuod gid siya nga nahimong lawas ni Kristo. Busa sa giingon ko na kaganina, pagtuo lamang ang makadala nato niini sa pagsalig nga luyo ni anang pan ang lawas ni Kristo, mao gayod ang tinuod nga presensya niya sa matag dawat nato sa Santissimo Sacramento. Panikaduha, mga igsuon, gawas sa pagtuo, atong hinumduman nga kining pista karon nagpahinumdum pud kini kanato nga kung kita mukalawat sa lawas ni Kristo, matud pa sa una o ikaduhang pagbasa, ang mga tao gitagaan sila sa pan. Ang mga tao nahiusa sila tungod sa pagpikas-pikas nila sa pan, bisan o nagkalahi-lahi sila nga mga katawhan, ang lawas ni Kristo mao'y nakapahiusa kanila. Busa, alam ka nato, gawas sa pagtuo, atong hinumduman, mga igsuon, nga matud pa sa mga doktor sa simbahan, mga magtutudlo sa simbahan, kung kanunay natong kalawaton ang lawas ni Kristo, dili ang lawas ni Kristo mausab sa pagkasama kanato, kung dili kita mismo nga nikalawat, mausab kita sama ni Kristo. Kita nga midawat sa iyang lawas, kita nga mokalawat sa iyang lawas, kanunay tang bag-uhon sama sa iyang kinaiya. Ang pangutana, kita nga nagtuo sa lawas ni Kristo, kita nga may kalawat kanunay kaniya, tinuod bang nausab ang atong mga kinaiya? Tinuod bang nga nahiusa kita sa matag usa, nga nagtinabangay kita sa matag usa? Tungod kay sa matag dawat nato sa lawas ni Kristo, siya ania nag-uban kanato, mupuyo siya sa atong kinabuhi, mupuyo siya sa atong lawas. Busa pangutan-on nato atong kaugalingon kung nahimo batang mga Eukaristikanhon nga mga katawhan. Ang atong kinaiya nahulma ba sama sa kinaiya ni Kristo? O ikatulo, mga igsuon, atong hinumduman, gawas sa importansya sa pagtuo, sa tinuod nga pagkausab sa atong kinaiya sama ni Kristo diha sa Eukaristiya, atong hinumduman na ang lawas ni Kristo na atong gisaulog sa matag sa ulog nato sa santos nga misa, kini mao'y katagbawan sa tanan natong mga kauhaw ug kagutom. Mao gani nga kining tao
nga hinimbahon kaayo nga tinuray. Kining tawo nga kanunay mamalandong sa pulong sa Ginoo, mudawat sa kalawat ni Kristo. Diha nato maangkon ang tinuod gayud nga katagbawan. Mao nga mga igsuon, kung gibati manggaling ta og kalaay sa kinabuhi, kung gibati manggaling ta nga medyo na problema ta, kung gibati manggaling ta nga uhaw kita sa pagtagad sa atong isig kaingon, sa paghigugmag pagmahal sa atong isig katao, muduol kita sa santos nga Eucharistia. Sampito nato ang lawas ni Kristo, makihinabi ta kanunay kaniya, kay miingon siya, duol kamo kanako, kamo nga gikapuyan, tungod kay tagbawon ko kamo, papahulayon ko kamo. Busa diha sa lawas ni Kristo, diha sa simbahan, diha sa matag sa ulog nato sa santos nga misa, gidawat ta, gitagbaw ta, gitagaan ta ug kinabuhi ni Kristo. Busa mga igsuon, mag-uho nato karon ang presensya ni Kristo sa iyang lawas diha sa Santisimo Sakramento. Siya anaa gayud kung kita lig-on og pagtuo, kung kita nausab ang atong kinaiya sama kaniya, o kung kita nangita og katagbawan diha sa pagdawat nato kaniya. Busa hinaot nga ang Ginoo maghatag kanato ni anang pan sa kinabuhi nga maoy makapalahutay kanato sa pagpadayon sa pagsalig o pagsunod kaniya. Palihog ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios, ang Amahan nga magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit sa yuta. Nagatuo ako kang Jesucristo, ang iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug nagkaog gikan ni Maria ang ulay. Nagadto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilasan sa krus na matay gilubong, niadto siya sa mga namatay. Sa ikatulong adlaw nabanaw siya, misaka siya sa langit, kung nagalingkod sa puso Dios, ang Amahan nga magkagagahom sa tanan. Mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi sa mga minamatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang santo sa katolikong nga simbahan, sa pananambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Mga igsuon, dining pagsaulog nato sa solemnidad sa lawas ug dugo ni Kristo, kita gidasig sa pakighiusa kaniya diha sa atong matag adlaw nga gimbuhaton. Kay siya ang tinubdan sa tanan natong gikinahanglan. Sa matag pag-ampo moingon kita, Dios sa kinabuhi kaluy-i kami. Diyos sa kinabuhi, kaluy-i kami. Amahan sa gugma, imong gitugyan ang imong anak alang sa kabulahanan sa imong simbahan. Hatagig igong kusog o kadasig ang mga nag-alagad niini sa among Santo Papa, mga obispo, kaparian ug laiko, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma kaluy-i kami. Amahan nga maluluyon, itugot nga ang anaa sa panggamhanan sa nasod, makabaton og mga maayong desisyon nga haom sa imong kabubuton alang sa kalambuan sa tanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma kaluy-i kami. Amahan nga tinubdan sa kinabuhi, liguna og hatagi kadasig ang among mga igsuon nga nag-anto sa kapit-os sa kinabuhi, mga taong nag-atubang og mga problema, mga masakiton og himalatyon, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma kaluy-i kami. Amahan nga tinubdan sa grasya, himua kaming angayan sa matagdawat namo sa lawas ug dugo ni Kristo, ug among mapuy-an ang iyang mga panig-ingnan dinhi sa among kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma kaluy-i kami. Amahan nga malumo og kasing-kasing, ipadangat ngadto sa tanang katawhan ang kabililhon sa lawas ug dugo ni Kristo, pinaagi sa makanunayong pagtambong sa Eucharistia o kasaulugan sa pong. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma kaluy-i kami.
Amahan nga way kinutuban, dungga ang pangamuyo sa imong katawhan, nga nangandoy nga mahiusa kanunay sa imong bililhong anak, nga namatay alang sa among kaluwasan. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Salamat kanimo, Ginoong Jesucristo. Gihugma mo ako, ipanagbiya mo ang bugtong halad ko kanimo, Amahan. Ang kinabuhi ko kasing-kasing kalag, dili makabot ko paghatag kanimo. Ang mahalong utang bulawan ng walag, ang akong pagampo na imong tubagon. Ang bugtong halad ko na imong dawaton, kini lang, Amahan, wala na'y lain pa akong pangayoon. Dayon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa makamagihatago na dawat namo, kini among gihalad kanimo ang pangabot sa yuta, ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini ang kalangan sa kinabuhi alang kanamo. Dayon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamagihatagon, na dawat namo kini among ihalad kanimo ang binong abot sa yuta, ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa ug kalinaw, nga sa katingalahang paagi, mo'y gipasabot ubos sa bayhon ni mga gasa nga gihalad. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Paano lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Agay umatano. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari nga nagtukod nining sakripisyo nga way katapusan. Ihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan, ug gitudloan kami niya pagbuhat nining halad alang sa iyang handumanan. Aron pinaagi sa pagkaon sa iyang lawas, kami malig-on, o pinaagi sa pag-inom sa iyang dugo nga giula alang kanamo, kami malinisan. Busauban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagsangya kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awi. Sa
Ipadalang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan nini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo bumalik ngani. Himaya sa Diyos dito sa langit.
among paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag ganha kanimo magkagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Isip hiniusa diha sa Eucharistia nga lawas ni Kristo ato karong daygon ang atong Amahan sa mga pulong nga gitudlo kanato ni Jesus. Nahimo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Kay man ang tinghalian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton,
Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong panagigsuonay. Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, kaluy-in, kaluy-in, kaluy-in kami. Mga igsuon, kini sa Jesucristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Lawas sa Kristo. Lawas sa Kristo. Lawas sa Kristo. Amen. Lawas sa Kristo. Mag-ampo kita. Himua o Ginoo nga matugub kami sa kanunayng pagpahimulos sa imong pagkadiyos nga gilarawanan sa among pagkalawat karon sa imong bililhong lawas ug dugo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos nga Misa, panglakaw kamo uban sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang kalinaw ipiling ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo, usama sa inyong nasaksihan, kalinaw inyong ihatag sa tanan, yan panlakaw kamo kahigalaan, ngadto sa tibuok kalibutan, isang yaw ang maayong balita, isang yaw ninyo ang kaluwasan, ipakita ang gugma kaayo, sa tanan ninyong isikat